Sa ngalan ano niya? Fernandez Wilson Dato. Bureau of International Revenue sa Malaysia. So, kriminal pa ko. Ganina ra kanako gipatay part. Diha pa kadaan. Pero wala ko sa kong una. Wala ko sa kong una part. Kaya nga no. Guna ako sa kong anak. Nga, kung asawa, oh, sos, ginoo, ginoo sa sa ibana. Pero ako gipakaon. Bilar-bilar pa kog perminte. Dra, oh. Oh, Joy Maribaw. Yang kaiyutan dre gabi eh. Fernandez Wilson Dato. Wala daw ni sa ibana. Ha. Pero okay ra mas ko ah. Kay pag-abot ako dre, wala sa pante, gahubo tanan. Kita kita pa ko. Oh, dra yang hinubuan oh. Oh, na. Niingon siya nga wala daw sila gunsa. Kay kuan daw ni Pangging pero mana day. Manag-angkon. Salamat kayo. Sus, Panginoon. Kaulaw. Ni post pa ka sa Facebook. Mga scam ka. Dah kuno madakpan jud ka. Wow, sorry. Karma na nimo. Mo siya ngayon ba sa Facebook ba? Oh, Dati or nawaran. ah, wanted na. Dakpuron giun sa giayon ta kag tagad. Ika. Na ate, ingon sila barka kuan na daw wala daw sila gaunsa. Gani. Oh, may gani te. Ako kalma ra jud kay. Ginatulog pa ng laki. Dili na siya gihigda. Ay sis, pag di pa jud mo angkon, angkon ng laki. Anong lalaki di? Na di oh, gawas di part. Kay tayong naong. Migo. Grabe sa kay ka na buntagan gid ka Na dali. buntagan. Dati di siya partner. Ga overtime. Ingon man sa tinakon te. Wala siya ibana. May bana. Migo. Nag-asa man ka. Ah, diri lang te sa Ara ka dire. Ara ka na dire. makabalan lang ko. Ha? Ah, kaya niya siguro pasali. Iya na, wala siya bana. Oo, Wala bana. mao nang kan. Ikaw pa kay asawa wala. Nahan ako ni Kisa may Anak mga kay asawa. asawa? Anak po di siya Kisa may mga asawa. Nandito diri lang sa mga sandi. Ya sugot kay mga asawa may ngana pud mi. Hindi po. Ha? Laki. Sinsya kayo. Ha? Sinsya kayo sir. Hoy, Dabing. Anong di nga na magkakabalo man ka na imong bana. Bilar pa kung gabi ite yawa mo nagibalos ko ang yawa. Magulian man siya din eh. Ano ba siya? Ah, sige. Unsa day ka? Sinsya kayo sir. Wa ko kabalo sir na kwan. Ingon man. Ate oh, may kay te. Si oh, may laki te. Pag-abot na ko. Paingon Te, din oh. siya na walay bana. Ingon sa way order si bana. Ti pagtulo te. Unsa na ulo Gi- ra makabili. Giingan ako. Og tarong pa ko te. Nagigda ang laki dito siya way panty dre. Giluba na ko na ang laki patay na pero gunaw na ko sa mga anak ba. Ayaw, mga anak mo na na. Mga isos Laki na Ginoo. na siya. mga anak ko. Ay, Sinsya kayo sir. Wa ko ay bagla ko lakaw ha. Si. Kunyara pag sa Migo. Ay pag sapatos ba? Ay, pagpala. Ay pag sapatos ba? Tawag batasan yung tawanan. Kala sa mga Migo, ito kala na ba? Para dili ka mga kondre. Yawa ka. Dali kay kanin si Dabing. Usa po ni siya kuan kay nganong kapanhi kag laki naman imong Ay, mo ba partner. na pastila? Kaulaw. Wala man po ni siya ka kuan Dabing nga daw gid kay wala gid kay bana tinuod. Ay mo part nga mga anak part sibli ko ibana. Nga Andre. Kita mo lang kay mga anak ko ba? Mo kabalo sir na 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 minyo ni siya noon sa sa nasa bana. Wala man. Unsa may ang ingon sa imo? Wala lang. Yawa dre pagid oh. Ingon sila nga kailer or pangging pero pag-abot niya dre, wa say pantay gaana. Ay pagtrud ako lalaki dito. Ya, ikaw sibli wala sila ga kuan. Ah, lisod. Overtime kog duty, pero sila ga overtime pagluto nato. Sino kayo? Video kayo. Thank you kayo. Ay, Oh, sakit man na niya god. Ano na, nga na. Di ka kwanta ba? Ako kabalo sir na Sa kabalo. Kabalo jud. karon pa kamo nagkan nagkan. Ah, sige sir. Sus, Ginoo. Tarong kay kong pagkatao pero gingana ko nimo Joy. Ginoo. Gari, dako mo tiyog. Ani ko dito, dako mo tiyog niya. Nagdansa ko siya isa. Sus, uban pang Tingin kami ko kay. uban pang bana. Sus, sige ka na gihiwa. Nga sa puno nagbay ka pa. Hiwa na ka. Abot lang lagi. Mi Migo swerte gid kay ka sa uban na partner. Oh, magani. Na. Katilaw Kadri gid. bito na imong na kami ko matambay ako. Titi kami ko. Katilaw gid kag kulata. Ginoo. Yawa. Overtime, overtime kung trabaho ang piste. Sinsya kayo. Sabi ako wala na mo ikuan ni Dabing. Sige ingon te. Oh na mo na iyang kuan oh. Wala naman daw. Mo na iyang asawa. Nga na kay anak tulo. Doon sa pag una. Di ba Dabing wala naman kamoy tarong sa imong bana ingka. Pag-iingon. Say way tarong, nga sige mo kog uli diri, nato na mag-away. Mag-away man. Nya ingon nitang magbulag tang wala man. Ikaw sige. Ay sus, Ginoo ay na ning istorya oy. Sige og uli diri, mag-ulian ko diri. Ikaw ra na di kagwanta. Kagbay rin magibuhat sa kuha. Kaya tao pa nakasarbang. Ingon kag bulag, bulag. Naam tayo mga anak. Nga sige mo kog ulian diri. Kita man mga silingan sig ulian. Sayaw na lang ani mo eh. Kani po, kani po, kani man gupod ang lalaki kay wala po na siya gakuan dito kay Yun na, tabi. siguro makaradar ikaw kay sulong ka sa bahay diri, nya huwag kabalo yung kuan. Ingon sa iba na, oh, di wa ka na, wa na kay bana ron. Kanin kay Pero buntag kay gahapon bitaw ka diri lang. Ay dili. hindi po may kasado. Pwede sa mga maglain pero ang karma, walang karma ang balos. Sa balos. Wala mo kuan lang kay. Ah, og tarong pakaw sa wala gut-gutan akong dayo guys, tulog kayo. Ihaw na ka. Kasi ni ani diri sa pun migo nya na imong kuan diri. Timing kay nakatulog sakto. Sakto. Sus, ulaw. Di wala po na siya nagdapat laki siguro dito kay. Kani po si Dabing kay Naman sila kawan. bulag na kuno siya sa iyang bana. O bulag. Oh, ana natin, bulag ani. lisod pag bulag. Yun, mayon jug bulag para ka kuan. Ay ka sadleg lain. Ya, Ginoo ko tabang. Istoryahan na lang ninyo. Ay naman. Paingon paingon sa diri. Ay, ay para mga laki oh. Sus ko. Pindor amigo, ana amigo, ana amigo lawi. Makikita lang kuan wala. Ngayon ka ba Sabi pamilya na lang. Ako kabalo talaga niya. Ako kabalo. Kasi number sa mga asawa kay tawagan ako. No, wala niya kuan. Ayan, sa dito sa sa kuan. Sa sina pag mo nila. Ano laki? Kasado, kasado. Dili mi kasado ana niya. Pero nami mga anak tanawa daw sa porma. Mangani sa kay. Maman sa ko. Oh, di mo nakabidyo sa video mo sila. Wala ako gibidyohan kay karon karon ko na na pero sakpan naman nga nga na. Sibli kayo. Nga wa say kuan na laki dire. Ay papa. Paano din papa be? Nasa puno yun, ang maidas. Wala man siya nag kuan nag-ingon sa ako. Nag-ingon sa ako. Tay. Ay, grabe ka. Tini yung lipay-lipay gabi niya ako gajote. Sus, kung Ginoo. Oh, oh. Uy, guys. Sus. Ako kabalo sa Wala pagsulod pag niya. Nasa video yun. Wala Ulaw. pag pagbot na kay. Gidala gid imong trabaho diri ba didto. Didto pa sa Pagbot niya ang laki to. Sibugay gidala gihapon diri. Binugong bag-o na ka, wala gihapon. Ano ba si Bugay sa? Sa diplahan. Oh. Mahal din to. Sus, ko Ginoo. Atay. Grabe nabuhat yung sa kuha no. Unay klaro nga Ug nahigog ma pa kasi yung kauban minsan pag Ah, Muslim away. amigo. Malunggo. Muslim siya. Ha? Prangka tak ka? Kay dili naman ikaw bayon ta. Kadaghang bayon sus, ikaw may akong kuan. Gino butang ko na una nga sus, ginoo ko iya po na akong laki ya atay gani hara. Pero nato mga anak. Agusan layo kayo. King of Sayon. Nasa ka mo kulit ba? Di kada kada pull out na ko. Di. Panggabi man ko, panggabi man ko kay guard guard ko dito. Kaya bigali ba kay Asa kay baylong muli na. Na. Bukla lain tao ba. Lain tao pa gi patay na ni. Tulog pagi abot niya, tulog pagi siya. Tulog pa dito siya, dito siya way pante. Gahubo tanan. Ay, ako pasad. Grabe hinandosay gid gabi. Jesus eh. Pante unsa man imong ipakita pa nako ito imong hinubuan oh. Oh, yeah. Oh. Sama na. Wala pa mga mata na kay. Subi pa nang laki ko. Kaulaw ka. Wala pa siya mistro. Grabe ka. Subi ko dito kay sige ko makakon ko. Ako rin. Dala gyud sus kaulaw. Tay. Oh, sila mo. Hagbay ra man si ko ng laki day ingon ta ka sa kuha. Ingon sila. Ingon mo sila. Kanang bakig bulag ba dili man tang bulag ang kanang kuan. Wala man taga bulag. Igo rum taga away-away ana. Oh. Turan man mag-away pero gibuhat man nimo. Sus, Ginoo. Ate, sakpan na jud ka. Uno kung paabot nga masakpan na jud ka. Karon nasakpan na jud, perting tuluga pa. Hindi niya ako. Ah, tulog pa kay ning laki og sus gi. Giluba na ko natapar biso kong anak yawa. Grabe gyud. Grabe kuan, grabe espiritu gyud. Makaya. Sus, sus di atas santos pagkog bilar-bilar. Minimal. Pero na ma. Kuan bisag gamay ra income. Ko. Tay. Hindi mo rin gibuhat mo sa kuha. Sus. Tay. Wala may nga. Ya. May trabaho na bing grabe ya gibuhat sa kuha ya. Pag abot na ko dre, nga na gikan kong duty. Oh, nailaki tulog sa kwarto. Kami lagi kula tao na. Ano na mo po ni sa dire? Lagi gipani daw niya dre, kita daw sila dre, lagi si Dabing pag abot na ko way panty dre. Gana pa oh. Nya mingon pa siya nga si Pangging daw. Kuan ni Pangging uyab daw. So ba? Si uyab, pag-unsa man ka dre. Unsa man ka dire ba? Wala kan kan mo sa gawas. Wala gyud niya. Mga unsa man ka karon na Ikon man ko diri, ikon man ko diri. sapon man ka. O gani sa akong kan na. Nimuro ko itong kamot yun na bigyan na akong anak. Angkon, abay wala ang ang laki may angkon. Di siya di pa mo angkon. Ang laki ni angkon na. Nga basta kapangging daw ning laki, nya gaon sa mga laki na tulog sila duha dre. Nya wala ko. Karon pa ko naabot. Mo ko kabalo sa. Ug tarong pa ko part. Gi, sus ganihan ka nako gihag pa tulog pa kay kadto giluban pa kag tarong pa ko nga di pa ko tarong tao bitaw. Nagabalo ka na minyo na imong kwan. Wala wala si bana. Minsan nasi asawa daw. Pero minyo ka. Ako mukan ko na ko kan. Ko ito. Nya kabalo na imong sawa. Ay, kita ko lang ang laki ko kay kwan. Kay para Ay. sa tarong. Ay Kaya pulis ba kung ang pulis dre. Grabe yung buhat. mga bin. Bin. Iya. Ay, ayaw, may wala yung mga dala mga kaano. Wala. Iya, itong kapon may kapon may ayaw sa. Ayaw ayaw. Ay, ako ayaw. Ayaw, ikaw may mapuliso, ana. Ana. Ganay gibutan ko kung ganoon na nampi mga anak. Mango dito. Tulog pa kina sa dito no. Din, Parang laki. ang laki tulog ito si Debing dre wa pa nay pante. Gahubo pa. Tanan. Na piting lami ah. Awa jud. Kaya po, kaya di man mo kasado. Hindi mo may kasado noon. Nang kan. Bulag na lang mo sa saktong kan. Wala tanang pagkaulaw dre, gidala man na pagay kaliwat dre. Kaulaw man ka. Yung mga igagaw dre mga uyuan. Ambak.